nasad karon sa Disyembre, ipatindog na ang Christmas tree. Awitan na karon ang Ginoo, ug adama na ang regalo. Maghatagay ug magpasaylo ay ta mga problema, hikalimtan na. Pagasimbahon ang Diyos, maghiusa halaran na ang Diyos maghatagay ug magpasaylo ay ta mga problema, hikalimtan na. Karon akong pagasimbahon ang Diyos, maghiusa halaran